Gibutyag ni PRO11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete pinaagi sa Davao City Police Office nga aduna itanyag nga 100,000 pesos kada usa sa makatudlo sa demutangan sa nakasibat nga 5 ka mga sospek kinsa nanulis sa pawn shop sa Ilustre, Barangay 3-A ning syudad. Kahibaluan nga usa sa mga sospek ang nadakpan gilan sa kapulisan sa bangkiruhan nga nailang si Johnny Bulawan, taga Albuera Leyte. Kinihuman nga wala na miandar ang gisakyang motorsiklo o gibiyaan na lang nga natumba sa San Pedro Street di ang gigukod na sa kapulisan. Hinuon na kumpiska rasab sa mga pulis ang natangag nga ala sa sospek nga gisulod sa backpack nga gibarabarangan na sa 40 million pesos ngadto na sa 100 million pesos ang kantidad. Laki busab ang taas nga kalibre sa armas ug pistola. Nasairan nga ang ubang mga sospek gituang lookout sa krimen. Samtang nagpadayon gyapon ang dragnet operation sa kapulisan alang sa posibleng pagkasikop sa mga sospek. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Gimaing sa 93.1 Brigadier News FM Davao, The Music News Authority.